aron sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, no? Kay mo niyang kalanon sa atong espiritu, no? Kung ang atong espiritu busog sa pulong sa Ginoo igsoon, no? Dili ta pasi-pasi maluya sa mga pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi, no? Muna igsoon nga kinahanglan nga iwali, kinahanglan pamation ang pulong sa Ginoo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Deuteronomy 18:19 nga silutan ko kadtong tao nga dili mamati sa akong mensahe, no? Silutan sa Dios ang tao nga dili mamati sa mensahe sa Dios, no? Deuteronomy 18:19, no? Busa igsoon, ayaw kamo pagdumili sa pagpamati sa pulong sa Dios igsoon. Kaya kung mamati ka, ikaw nagapoy mahayahay. Mana igsoon, nga hayahay ang atong kinabuhi. Kay mo ni Great Commission of Jesus Christ, nga isangyaw ang iyang pulong, sa tibuok kalibutan. Tudluan ang iyang mga katawhan aron dili mailad sa yawa, no? Muna igsoon, no? Ngang title sa itong mensahe karon igsoon nga pagatun-an igsoon, no? Nagingon dire sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. No? Sa Episo 4:27, no? Ang pulong sa Ginoo igsoon atong pagatun-an karon igsoon. Mabasa diha sa Episo 4:27. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Nganong kinahanglan man nato nga dili hatagag higayon ang yawa sa atong kinabuhi. Tungod kay ang yawa limbungan. No? Ang yawa limbungan mga igsoon, no? Atong mabasa diya sa ipadayag, no? Busi, hallelujah. Thank you, Jesus. Mana? No? Ipadayag 12:9, no? Nganong dili nato hatagag higayon ang yawa igsoon sa atong kinabuhi tungod kay ang yawa limbungan, no? Kung hatagan nimo higayon ang yawa sa imong kinabuhi igsoon, no? Naay posibilidad nga malimbungan ka sa yawa, no? Ingon ang pulong sa Ginoo diri sa Gipadayag 12:9. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga giganlag yawa o Satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan, no? Ang yawa daw maoy naglimbong sa tibuok kalibutan igsoon, no? Muna nagingon ang pulong sa Ginoo sa Episo 4:27 nga ayaw hatagig higayon ang yawa, no? Sa unsang paagi ang yawa makahigayon pagsulod sa usa ka tawo, no? Iyang kontrolon ang usa ka tawo, no? Sa unsang paagi mga igsoon. Kung ang tao igsoon batio nagkahadlok, no? Kung ang tao batio nagkahadlok igsoon, gihatagan nimo higayon ang yawa nga makasulod sa imong kinabuhi, no? Kung mahadlok na ka, wala na kay pagsalig sa Ginoo, no? Mahadlok na ka. Muna ang mga tao kung batio nagkahadlok, unsa nga kahadlok mga igsoon,
kahadlok nga malabuan sa iyang isig katawo. Mahadlok siyang malabuan sa iyang isig katawo. Muna nga ang tao magbuhat nagdautan, mamakak, manlimbong, aron dili malabuan sa iyang isig katawo. Muna igsuon nga kung bation nakagkahadlok, makasulod na ang yawa sa imong kinabuhi. Sugo-sugoon nakasayawa. Ikaduha, mahadlok nga maulawan. Mahadlok nga maulawan, mamakak, di na isugid ang iyang sala tungod kay mahadlok siyang maulawan, mahibalan sa tao ang iyang daotang binuhatan. Pero wala siya mahadlok sa Ginoo. Dito siya mahadlok sa tao. Dito siya naulaw sa tao, wala sa Diyos. Muna igsoon na kung ang tao batiyo nagkahadlok, gihatagan niya kahigayunan ang yawa nga mosulod sa iyang kinabuhi. Ikadulo igsoon, mahadlok nga wala na siya kanon, muna magbuhat na lagbisat unsang pinunto, aron dunay muhatag og suborno, manlimbong, mamintaha sa iyang isig katawo aron makasapi tungod kay mahadlok siya nga wala na siya kanon. Dili siya motuo nga ang Diyos makasupply sa iyang gikinahanglan kung magkinabuhi siyang matarong. Muna igsoon, mahadlok ka sa imong mga bayronon tungod sa imong kahadlok, magbuhat na lang kag dautan, mamakak og manlimbong. Mo ginay kasagara igsoon, nagakahitabo sa usa ka tawo kung bation na siya kahadlok, mamakak, manlimbong sa iyang isig katawo. Muna nagingon ang pulong sa Ginoo sa Pilipos nga ayaw kamog kabalaka bisan unsa, pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat. Muna igsuon nga gipahimangnuan tandaan sa Dios. Kung nagbasa kag Biblia igsuon, dili gyud makahigayon ang yawa sa imong kinabuhi. Muna nagingon ang pulong sa Ginoo, pangayuwa sa Dios ang tanan nimong gikinahanglan uban ang pagpasalamat. Daghang nangayo pero dili magkabalo magpasalamat sa Dios. Mura ra nag-order sa Jollibee, wa kay pasalamat kung ihatag na sa Ginoo ang iyang gikinahanglan, dili gali kabalo magpasalamat sa Ginoo. Muna igsoon nga ang tao kung masudla nagkahadlok igsoon, gihatagan nimo higayon ang yawa sa imong kinabuhi. Muna nga hadlokon, limbungan sa yawa ang tao. Kadtong mga tao nga walay mga panahon sa Dios, walay panahon sa pagbasa siyang pulong, munang mga bagulbulan, sige reklamo. Muna kay wala may panahon sa Dios. Nagingon ang pulong sa Ginoo, nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kaybalo. Kulang sa kaybalo, may tungod sa Dios. Munang sigig kahadlok, sigig kabalaka, sigig bagulbul, sigig reklamo,
Bisag di panalangina na, reklamo lang gihapon kay kulang ang panalangin. Dili galit kabalo magpasalamat sa Ginoo nga gi-provide ang iyang gikinahanglan. Kusog magreklamo pero di kabalo magpasalamat. Mo nay usa panghitabo karon dinhi sa kalibutan. Ungrateful kayo ang mga tao. Tinuod yun ang gisulat sa Biblia. Nga ang mga tao dili na mapasalamaton sa Diyos. Naghuna-huna na lamang sila sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Dili na mapasalamaton sa Diyos ang tao. Muna, nga kastigohon sa Diyos ang tao. Pinaagi sa sakit. Kaya ay hara makadumdum ang tao kung muagi nagmapait nga kasinatian. Muna mga igsoon. Kaya kung nangalagad ka sa Ginoo nga matinud-anon, nagkinabuhi kang matarong igsoon, ang saad sa Dios kanunay matuman sa mga taong nagmatinumanon sa Dios. Nagkinabuhing matarong o yun sa kabubuton sa Dios. Muna igsoon, naging ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Naging ang pulong sa Ginoo sa panultihon. Gis, tris. Dili pasagdan sa Ginoo nga ang taong matarong mamatay sa kagutom. Panultihon, gis, tris. Dili pasagdan sa Dios nga ang taong matarong mamatay sa kagutom. Muna igsoon. Kung nasayod ka ni igsoon, kung imo ning nagkinabuhi kang matarong igsoon, wala gyud kay angay kahadlukan. Kay dili pasagdan sa Dios ang taong matarong nga mamatay sa kagutom. I-provide gina sa Dios ang imong gikinahanglan. Nganong wala gi-provide sa Dios ang imong gikinahanglan? Tungod kay wala kay panahon sa Dios igsoon. Kanunay kang nagdumili sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kung naay nagsangyaw sa mensahe sa Dios, nagpalingog-lingog ra ka. Muna igsoon. Munang kanunay magkalapait ang tao, magkalisod-lisod. Tungod kay wala nila hatagid higayon ang Dios sa ilang kinabuhi. Ayha ra sila musangpit sa Ginoo. Panahon sa mga katalagman, panahon sa mga kalisdanan. Ang katalagman igsoon, gibuhat na sa Dios aron pagsilot sa mga taong dautan igsoon. Aron sila maghinulsol. Apan kung ikaw nagkinabuhi kang matarong igsoon, munang dili ka mahadlok, dili kahigayon ang yawa sa imong kinabuhi. Tungod kay nagsalig ka, nagtuo ka sa mga saad sa Dios, nga dili niya pasagdan ang mga taong matarong. Nganong mahadlok ka igsoon, tungod kay nasayod ka, ikaw mismo sa imong kaugalingon nasayod ka sa imong relasyon diha sa Ginoo. Nga kulang ang imong relasyon diha sa Ginoo, kulang ang imong intimacy sa Ginoo igsoon. Munang mahadlok ka, kulang ka sa kahibalo mahitungod sa Dios. Mao nang mahadlok ang tao. Kung naay mga katalagman, kung naay mga kalisdanan, mahadlok tungod kay nasayod sila sa ilang relasyon diya sa Ginoo. Kanunay nagpakasala, munang nahilayo sa himaya sa Dios, nahilayo sa presensya sa Dios ang tao. Munang kanunay mahadlok, mabalaka.
gamayng problema, kabalaka, kahadlok, resulta sa puton, bagol-bulan muna igsoon nga siguraduhon nato ang atong relasyon diha sa atong buhi nga Dios igsoon. Kaya ang saad sa Dios, no? Dili gyud mapakyas igsoon, no? Nga panalipdan niya ang taong matarong. Ingin ang pulong sa Ginoo diri sa Salmo 34 versikulo 15. No? Mo ni mga saad sa Dios igsoon nga angay nimong hinumduman aron dili ka mabalaka, dili ka mahadlok. Kung sigurado ka sa imong kinabuhi, kung sigurado ka sa imong relasyon diya sa atong buhi nga Dios igsoon, no? Ingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 34 versikulo 15. Bantayan sa Ginoo ang taong matarong o dunggon niya ang ilang mga pagtuaw, no? Hayahay kay igsoon, no? Kung nagkinabuhi kang matarong igsoon, bantayan ka sa Ginoo, no? Kanunay niyang pamation ang imong mga pag-ampo, no? Muna igsoon nga dili makahigayon ang yawa sa imong kinabuhi, no? E dili naman ka mahadlok, nahibalo man ka sa imong relasyon diya sa Ginoo kung nagkinabuhi kang matinud-anon diya sa Ginoo igsoon. Muna ingon ang pulong sa Ginoo sa Panaltiyon 28:1 nga ang taong matarong sama kaisog sa leon, sama